Hello mga uncle, welcome back to my channel. So karon kay magduwa ta aning unsa ni Granny 2, chapter 2. Ay bugo, Granny chapter 2. So naa si Grandpa direk si Granny. Duwa na ta ani. So kuan. Kasaba ba sa manok? Magpalitson guro ay. Kining kuan. Kining wa pa ko kabalo sa mga mapa dire ay sa mga sa bahay tawag ani sa wa pa ko ka explore sa wa pa ko ka explore aning balay ni Grandpa ni Granny kay murag wala pa jud ko kabalo. Wa pa ko kabalo unsay naaani, wa pa ko kabalo unsay mga tasking ani. So mag-explore ta. Unsaon pag-explore? Luna si Grandpa, oh my god. Ay, nakitaan! Murikat. Hala, buta si Grandpa. Naray ang kamot dira oh. Hala, nisaka na siya, day. Hi pa, tabangan di kagsaka. Timpers! So man si Grandpa, uy nga mura man igit ning ay na si Granny! Hala, wala jud! Namatay. Gisugata ni Granny, wa na jud. Maupay pagsugod. Di man guro ta pa. Paano na ni pa explore na nila silang balay guro. Usa man ni ilang kwarto oy nga wala man lang ni usa. Wa man ni unlan. Sakit sa liog ihigda. Kajud kabalo manghinlo ning mga tiguangan ni damak. So continue ta sa ano. Oh my god. Oh my god. Siya nga magtago man kay isog na to. Wala na si Slenderena og si Granny oh. So unsay na dire? Hala yawa na nahug. Hala nakalak pa jud. Halak ka. Timpers. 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 Mga tiguang. Ala na si Granny, na si Granny. Yawa, yaw. Wala na. Yaw, yaw, yaw. Nagwapa ni mo day ay. Unsa man ning chapter 2 oy? Kinsa tong nag-request nga ni be kay akong kulatahon. Char. Hala di jud pa ano ang manok to, di jud siya palupig, kailangan na jud iyang tingog. So mag-ano na ta ni. Sige ra man tagsaw oy, mura man tag-igit. Hala. Kinsa ning naghingalo? Ay nagkiang-kiang naman day ko no. Kasaba ba sa mga kapela na si Grandpa? Aha, niguanga ka. Sige na be, naog dira be. Naog dira, kung isog ka, tiguanga ka. Lo? Ah, si Granny lo. Humana mag ana-ana lo, kay nagbaklay-baklay naman ka lo. Unsa man yun nagkiang-kiang naman ta. Wala na si Granny diri. Timpers. Timpers. Ay nara siya dito, wa siya ni diretso. Kuya wag kamot eh. Granny. Giuba naman ka Granny. Yawa. Tago. Tago jud. Tago. Yang nang makan ni diretso tigawanga ka. Batiag katawa oy. Granny.
Where are you? Uy, laina sa mataan ning gakiang-kiang. Ah! Nada siya dara day. Granny, maluoy ka sa akin. Di naman takagawas ani yun. Saon akong pag-explore. Sa man tiguwangan ni, di man magpa room tour, magpa house tour, unsa ba? You want to play hide and seek? So hide and seek, uy, ama manguro ka. Hala, tura ang duwa. I see you. Nga, I see you. Sabi na, puti lang ng mata ni mo, tiguwanga ka. Sige na, be, dool na dere, be, kung nakitaan ko ni mo, be. Oh, wa man lagi ka. Ah, wala eh. Sige na, yaw-yaw ni mo, tiguwanga ka. Hala na, i-trap. Uy, ang trap ba eh. Hala, kahadlok ba aning trap? Duha, Jud. Ay, grabe. Grabe po ni si Granny. Ay, naay, ano, piano. Uy, natug si Grandpa. Asan yung security key? Hala, ting mata na ni Grandpa. Magtago na dere. Di man guro ta makitaan dere. Turang tiguwang. Ndabi ko makitaan ta dere. Di man guro. Dili jud. Ay, turang ng tiguwang. Hi, Granny. I'm inside here. Granny! Granny! Ala ka, batig na. Granny, I'm here. Behind you. Sige daw, be, kung makasulod ka dere. Uwe. Ay! Nakasulod yun siya. Day 4 naman ni Bay. Unsa man niyo imbis i house tour na to iyahang balay, boys. Ipadayon pa ba nato ni? Perminti man takulot akong Granny oy, nagkiang-kiang na ganita dari oh. Sige na lang, strong bitaw ta. Strong independent. Char, hilasan. Unsa daw? Spelling daw be? Uy, unsay na diri? Need a safe key. Sarad isa na dong be. Matay ka ron dara. Ay, wa man po di sulod ni mga drawer ni mo diri, Granny. Di siya gusto makawatan. Ting mata ng Grandpa bay. Yati na si Granny diri bay. Granny, ano na amang ka-perminti dira magtago, bushita ka. Kang burikata ka. Maduro ta diri bay. Ayala. Kasi kinahanglan diri. Sama ni oy. Kita na pug kong Granny diri ron. Ikaw ba na ba sa manok?
Yate. Wala, padulong na diri si Granny. Daw sa tula. Si Grandpa. Crowbar. Ay, naa kay Grandpa ang crowbar. Kailangan to siya pati yun. Times na si Granny. Times na. Ay, ate ka, day. Day, abin ako ni diretso ka, day. Ay, tay, times na. Hala, ang duwa. Hala. Hala. Hala, tay. Agay, tay. Agay. Sama na. Din ako. No, the last day na naunsa na. Mag-restart na lang guro ko. Pero sige, kay strong man ta. Padayon to ni. Isog bitaw ta. Wa na, tanang kay ang kiang. Isog ko. Gahe mo. Wala, ano to? What was that? Start na engine. Spark plug, gasoline. Ay, spark plug lang o gasoline ang kinahanglan. Na, both steering wheel, start engine. Ay, can't start yet. Unsa ni? Pwede masaka dari? Ay, dari una, unsa ni? Duct tape, para asa ni? Unsa to nakatama ko, grain? Padlock key. Sige, mga to sila dari ba? Patay na ni Ron. Ay! Yate! Aya! May pagwa ko nagawas-gawas do. Pagkatanga ah. Wa na. Hala ka! Unsa ni slide? Ay hala. Ayaw tay. Tay maluoy ka tay. Hala. Ayaw. Yawa mong duwa. Agay. Wa na. Game over. Di na guro ko. Ay muusab kay gahi man ta. Gahi bitaw ta, muusab ta. We're strong. I'm strong. Kaya ako ra may nagdula, wa man mo'y apil. Kinsa ra gud mo gud. Ay char. Palalabs man ako mo di ba? Kaigat. Mugawas ta diretso. Kay gahi ta, pasig na ay gamit dire magkuha ta. Ano gamit dire? Ay nawala ng gamit dire. Asa lang tong gamit dire? Ay wala ni gamit dire. Gawas ta. Asa man mga gamit dire? Ay, ginoo ko ni mo tay. Ay, kaday, ginoo ko. Hala, nakaabot ko sa babaw for the first time. Wala nagatang si Granny sa hagdanan. Pero nangutana si Granny kung asa daw ko. Ako dari si mong balay day.
Pinugo. Unsa ni? Unsa ni painting? For what? Wala na crowbar diri oh. Ay, ginoo ko ni mo te. Pat na. Wa na. Murag dito ra jud ko pwede sa Granny 1. Chapter 1. Dili ko bilong sa Granny chapter 2 kay murag ambot. Naunsa. Sige kay gahi man ko mo diretso ko sa babaw. Check sa basig na yung mga burikat. Ay murag kabalon ako dari. Wala to na si Granny dito. Ano ni? Helicopter manual. Ay na helicopter dari. Oh my god. Asa ko mutago? Untaw ako nakita ni Granny. Lord. Wa na siya. Ay gipa-turn on yang radio. Radio hala burikat. Radio di ay. Kasi nag-shower siya. Saan na radyo? Ay nang. Halak ka! Ang duwa ka burikat! Naggisayawan niya si Granny. Ay ginoo ko ni mo tayo. Unsa na? Halak ka! Sayaw-sayawan kay para makaana-ana. Ayay ka! Umiigat si tatay. Hala! Halak ka! Kaigat ba ni mo tay? Nanghugas og plato si Granny niya imong sayaw-sayawan pagkaburikat. Yaks! I mean, di man siya yaks. Kaburikat ba ni tatay? Let's turn the radio on. Kupuwag music nila, oy. Oh, sayawan na ron ni Grandpa. Alam mo, pinaka-rare nga nahitabo sa kong kinabuhi. Magitan si Grandpa nga nagsayaw-sayaw. Dapat ako ni gawas para nakapadayon siyang sayaw. Kaya wa to eh. Ano saan yung meat for? Ay, ranch. Na ranch. Ay, bilat ni Gran. Salay, ginoo ko. Ah! Ala! Ah! Hala, nakitaan kong Granny. O Grandpa, nung sa man sila. Uy, day 3 na noon. Di nagura ko. Masang dili? Dayon. Gisulod ni mo ni. Gawas dere. Pila ray gawas. Uy, sama na, uy. Are they here? Are they upstairs? Manghugas ni siya plato. Tapos magpaano? Magpa-music. Sige daw. Granny. Nanangugas na siya plato. Tapos magpa-music na si Grandpa ron.
Uy, dugay ang guard pa, uy. Butaan ang Granny, uy. Hugasi pa damong plato. Butaan kay si Granny. Kapanghugas man po siya plato di ay. Dapat yung anak. Are you done? Okay, she's done. Hinabit na na itong hugasan. Ay, dugo, bugo. Dugo, nang hugas kag dugo, tiguwanga ka. Kuyawa ba ni mo? Layati, nahug pa dyan ang painting. Do you want to play hide and seek? Wala, door lock. Wala, ang manok. Kasaba sa manok. Saan ni? Ay, shot. Ay. Hala! Na ay pusil! Oh my God! Asa tong duwa ka burikat? Asa yung kinungan? Asa tong duwa ka burikat? Ay, diri. Oh my God, asa mo? Gawas. Hi, nay. Kung dito shotgun kini, pak! Ay, nagpa-music. Nisayaw si tatay. Nisayaw si tatay. Nagsayaw si tatay. Tay, ibak, stab di ka taya. Ay, hala. Hala, wala igo. I supposed to shoot you. But I didn't. Tay, gawas dala tay. Ay, kinahanglan security key. Ay, tama katong security key. Asa to nako nabutang? Hinapa day sa liog ni tatay. Tabangan sa niya si Granny kay na si Granny na ano si Granny. Huy, hawad lagi ni ay murag. Anak ko yung pusil. Ay, dalan day ni diri. Ay, asan ni padto? Ay, tama. Itong kaganiha. Tay, I need to shoot you, tay. Da, merisi. Wow. Where ni Jay? Where ni Jay? Sayo sa dala, tay. Tay, ayo, pagduko, tay. Kay kuha na ko ni mga susi. Kuhaan ko puding pusil kaya basig na si Granny. Lawat, expert na ko deri. Wala na turn on ako. Asa ni dito? Kini dito. Ay dito sa gikamatyan ni tatay. Kini ay dito ni sa gikamatyan pud ni tatay diyan. Kini dito ni sa kungkuan. Kini asa ni? Asa ni? Ambot asa na? Ato na si Granny! Granny! Asa ni si Granny? Oh, nasad siya kay akong gipusili yang ano. Yang ano. Granny, are you there? Are you here? What's tatay? Tempers, marag nahadlok ko. We turn on na, biyon sa mangka. Asa si Granny? Sige na siya dari. Or diri. Asa ni? Atura si Granny! Si Granny ito, si Granny ito. Manghugas na siya plato! Oh my God, kabutan! Si Granny, manghugas na siya plato. Ay, kasi nagbalhin. Wala, manghugas siya plato, kabutan ba jud, oy? Ato ng pusilon. Nasubraan niyang kabutan. Oh my God, kabutan ba jud ni Granny? Pero nagdala siya bunal ng hugas. Saan man yung hugasan? Invisible? Kakuyaw. Granny, I'm here. Hala, naipaw. Pusil, ano dito? Pak, giba-ba. Hala, sayaw. Sige. Asan na to?
Unsa ni kinahanglan diri? Cutting pliers. Oh my god. Asang cutting pliers? Unsa na diri? Wala. Unsa ni? Ano na may marag ibon-ibon diri? Ay, makagawas ka. Dili di ay. Hi, grandfather. Pak. Aha! Kabalan ako. Di ko ni buhi aning kuan. Ayun sa ni. Glass fuse. So, unya na. Unya na mo. Unahon ako mga kinahanglan. Ibo may mga pa-music talaga. Oh my god, kahawad og music. Bati ajig nang migrani mo. Wala unsay na diri. Hay tsaka dal. Murag mamatay ta pag moagi ta dira. Unsa na lang diri? Unsay na diri? Yun sa to. Diba sigla mo patay na ko diri ha? Pasiglang jud. Ay, wrench. Tama, kablo ko asang wrench. 2 minutes naman siguro, no? Asa gitong wrench? Nato diri wala. Where is the wrench? Helicopter key. Bak! Mirisi! Naunahan ti ka no? Da, gaba. Kasi itong wrench. Uy, ganun mo baba man ka? Abno, yung tiguwangan ni. Ayun sa ning na dali. Door lock. Kasi itong wrench. Money. Di man ka wrench bugo man ko uy. Asa to kabalo ko sa ang wrench. Ako sa dali. Asa ni? Asa ni na dali? Door handle. Para asa na? Check sa naton be basig na asa si grandpa wala. Wala pod. Wala pod. Wala pod. Hala na ay higdanan day diri oh. Asa ni pad to? Ay bulok. Hala na nga ni diri. Wala karon ako nakaadto diri. Unsay na diri? Ah, something missing here. Tijud boy ang ano ba pusil. Bahala na jud. Bahalag magkinaunsa. What should I do? Ano ni? Weapon key. Weapon key? Wala, nagpa-music si grandpa. Favorite yun. Something is blocking. Hand wheel. Ay, kabalong ko para asa ng hand wheel. Oh my god. Kung saan yung ubos diri. Something man daw na na-missing dito. Padlock key. Asa ning padlock? Asa ganito? Wala, nalimtan na ako. Dako magugay ning balay nila. Duwa ba kay? Duwa ra sila niya. Asa to? Asa tong wrench? Ay, ito ra. Para asa ganing wrench? Dito sa babaw. Tagandong. Para dari. Ay, dili. Wala, para asa ning wrench? Nalimtan ako. I see you.
Klase gining wrench. Ay, ginoo ko. Para kay Granny jud ni. Tapak yung sindagway ron. Ah! Ay! Imbis nag-shortcut ko. Ay, nalang. Wa na, day 4 na. Unsa man ni si Granny, oy? Kaning jud sila duwa ba? Mara manig man silang mga kuan ko jud, oy. Ragum sa. Nalimtan una ko para asa tong wrench. Is it for here? Ah, safe key. Ah! Din ako.